Yan, di ulan ng tog ko, sob. Dito nga wala nga. Ha? Wala to. Gilabay man nila. Kada pa yung dag kong gikuhang dudu. Yo, what's up, Super Pam? Super may gubay for today's vlog. Manhapon matpod me with... Ako, ande, si Per, soba raman. Okay naman, good. Manhapon na pod me together with my family. Ayun. Yeah. Yeah. Without tita and Without tita and... pastor and ako dodo. Oo, And papa. papa. Manhapon na mi kay nakadaginot ng manok. And now, mag-ampo na ta. Na, Sige po. Oh! malag-apos Sige, na Lord, na ay Jim. pa po na dodo. Yan po daw. Tapos ga. Sige, si ate. Nga, ano ta? Guys. Yan na. Yung pagdito na muna, iwan sa kuan. Hmm, Sa imong food. sa imong food. Benjita, please subscribe. Shout out imong mga friend do sa mga Please eskwelahan. So, shout out guys. Sa mga classmate ba? Okay, mga classmate Kasi mo kung before. atay maikaw. Ay, classmate Hindi mo. ko Ano, alam. sadang ako lagi na ako. Balay. Ano eh? Mga din na Ito, kamamo ni oh. Asa sa mamo mo ko di ay? Huwag man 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 ang makas kuan. mo ka ni. Ay, oh, tuod. Nadi ay? Ano ate? Asa to kitoy? Ala! Ang itoy! Nadi ko kita ko man lang. Nawala na ang itoy. Nawante. Saan sa itoy? Ala! Kauna daw kita ba yung camera? Sige, ergo na siya. Na-iswato ni. Ay, hindi ko pa daw. Kita na mo kay... Kauna mo kay kita kayo sa camera? Ano na. Ikaw vertical, yung wala nakita. Ito ba mundo? Sapat. Palit ako. Ugi? Palit na oh. Ay, bukat. Kana unta man. Kaya bang kuan pati ito. May mga unta sa tabi. Nagpa-report to, wala malingala ulit ng mga paro. Right? May- Juicy. Dong. Sabaw. Alangan. Ikaw mo sabaw? Ay na lang kinaluhan. Paambak. Ako po gani ipaambak. Dali ni mukbang amo apa ni hapon gini siya. Ang inita. Gas, uga rami og aga paliga kay brown out. Para romantic. Para romantic lupig pa hotel, 5-star hotel. Bago ni may Daan. daan. Alam. Ulit ko tunga ng kuan daw. Nung ulit sa pool. Namali mo pa ko na siya matanggung nga sa semana ba? Kama abakan ni. Na. Na kamama na. Tako good mo ni aba. Ana wong. Ay makaas na makaya kung may dalhin. Ako man ang ginugnan. Perfect na namin. Perfect kasi. Mama. Shout out inyong papa daw musimulang ta sa Manila. Shout out kay Papa, kay Tita, at kay Tito Pastor, at kay Ako Dudu. Ay, ako ang pinirito. Naglangon na. Ako Essenza. Yung ano naman po ano? Listening sa Super magubay. Ako Essenza siya na. May bawal Hindi na. Papa sa nilitaran. Ako na lagay mong duha. Napwede itong-itong. Oo. Perfect. Ito may kay black. Kapag yan mo kang dyan. Yes, pero man is short.
Bayod na, bayod. Ugma. Ang kundi ha? Ugma gud ay. Aman. Daog daghan para mahihip. Anong to to? Aba per. Dito na Kani, rin. Mamagod na. Muna pa ah. Sipa kay sabaw. Sipa kay sabaw. Pabaya na, wala ba yung sobra dito? Sipa kay sabaw kay gibutan Sinaw mag Pasko. ibutan magtanglad mo nang naulian. Muday na maulian kay Kita. halang mo gud tanglad. Ako di usap ko ini. Dagan siya na. Usa ka videos na ko. Usa niya videos. Usa ka video na akong viral ba? Kita mo din kapugong din ako talaga. Una. Pagkatumba ni mo, nakabantay man kong nai ni merge na action hulag no nga bugat. Pag anak na ko igatubang man ko, mutong dalagan dahil ko pag anak na ko, pag dira na ko nimo, ni kuan po dahil kuya rito eh. Tas pastor. Kaya tagus pastor. Ito ko hawid ay rin ito. Nabut ay ano man. Tumba mo diha. Lalay mo. Nihila ko si Irene ma. Nihila ko si Irene. Ilabay man nila. Kuya rito ay daghan sud untang manguha. Ko nang spray ra ba ko na ako ra niya makaingon. Nga. Ilang ipanglabay di panguha. Asa nang hadla? Siligong kilikot. Walay bugas. Pastor na lang ha. Wala ko kita ka na kung naraman to. Ay wala lang. Ang ganda. Ano siya? So, taas-taas na akong black ko lang palungon ani ko top. Super Pam on. Thank you.